Closed doors, I'm a fool for your love. Hah? First time yung motor ito. Mapan saya? Oh, oh, ba manad ba ka nagbaktas? Di lain mo kayo kamati. Ah ba oh? Oh, mga tubig, Bohol today. Ako na lang mo. Sa February 11 ron ko sa bigayong ulan. Hi guys, dito kami sa Bukol. Kasi, Bibi, morning. Morning, hi. So yung ulan dari ka raw, no? Go! Ito na, Mima. Dito ka sa kagajungan. Ito na ma! Size na daw ng kalsada. Naog na lang dito. Gusto to. Sige pa mong gudin ini. Sige pagtrabaho ang kalsada diri aba kay tungod atong bagyong udit bitaw. So kamo na pa sila construct diri sa kalsada. Para hindi kaya parang trabaho ang DOH. Department of Health. Trabaho sa kalsada. Una, kuhan diri ang laot ng kalsada, grabe oh. Tapos na, wala diha burang na nag-landslide. Or landslide. Landslide. Ito tayo. Baka o. Baka mo na iba. Sige na. Oh, manindot ni sa view dali. Kalsada niya. Pakota kalsada niya po daw. Ay, muna to siya. Itong pinakasanin mo to sa kalsada madali para shortcut. So soon, nanay kalsadaan niyo po. Makaintinig sila sa kanina niya. Kaya mga libo na sa lukot guys kay ang iyang access dali naman lang. Kaya na may direct na kalsada. Unlike sa kining agyan mo karon baktas mo mang baba pa kanya kapilit kaayo. Makita na nato karon sa 14. Yahap na hap na gasolina sa motor. Dito na nato tabilan. Namin siguro balik sa unahan o dito sa 14 magpapalit na natin Jumar. Itakmod lang sana. So, takmod. Nangutan ako kanina sa iya kung napabay tubil, ingon siya naapa daw. Yung ang ending, wala naman kayo. Tanawa. Nakabalos ang motor. Muni, klaro nga. Muni, klaro nga challenge. Tukmod-tukmod pod pag may time. Mauna man po ng unahan. So anyway guys, nanapin rin padulong sa iba, unahan na ni sa 3C yun sa ibabaw. So magpalit na lang mig pinutilya nga kuan. Gasolina na adong no? Magpalit na lang ni gasolina kay hindi ko ulig bayugan ini kay wala na may tubil.
jitter. Tapos lang yan, mayroon yung jitter na kauban. So guys, nakapalit na may gasolina. Ito na, nagtubil. Medyo ning action na padrabag ulan. Nalagit min diri asa si. Kadon tayo nilagay ng office. Mababa na ta karon. Sugod na ang Calvary sa Pactason. Bili na namang motor. So bilin sa namin ilang helmet. Bilin naman helmet ito sa likuan. Bili nila dihang nga balay. Gaan kay Maris. Sugod na tagbaktas. May pag nag-bike. Ha? Tiniil ta guys kay murag dili basta-basta niya tong agyan ro. Wow! Di man ka dito maguto sa unang dalan. Pag walang dili ah. Kasi nga sana ipadulong ba? Okay ra maguna doon ka og maligid ka doon sa ubos sa mga gyapon ka padalo. Mas dili pa kapuyon. Murag lawas sa bunog. Karon murag lis sa pamaol kay tugnaw man, murag bugnaw man imong paminaw, bugnaw man imong lawas kay tungod sa ulan. Ha? Sa man. Shirley. May harang? May pulis? Rubber day diri mga rubber na naputol oh. Tuning bagyo siguro. Unya dong wala man daw si Manoy diha dong. Hindi na ato istoryahon. Unya. Ang sayang na experience atong bagyong Odette. Boom. Atong pagbagyong Odette Len. Okay ra ba mo Len? Oo. Yeah. Na bagyo oh, Tagaytay. Mana ba kay kurente diri ah, brand out pamang gihapon siguro. Brand out gihapon. Ay ko kay ang mga wire na pa mo. Ha? Aw na dong? Ligo ra ba lumusay? Oh, maligo ko. Wala ka, wag ka kadumdum doon. Ikaligo ka na sa ako. Oh. Dili ka tunda ko ang sapa. Wala dagang bato dito. Ha? Wala dagang bato. Sabi bato. Nabre sapa nga way bato na mo sapa. Guys, we're here na sa New Bohol. What the fuck? What the fuck was that?
Baha ron te. Ano ito? Ligo pa ba yung baharan mas pa? Guys, nabura na ni Dri. Medyo na ko ang tubig. I miss ligo here. Oy. Naray si nanay. Lot? Wala sila. Ha? Ha? Ano oh? Nabuang ka sayang. Mao? Ano nagrilo-rilo man po ka og magplot, di man na pwede. Madaot gid mo rilo. So ang mga palkata na raw, ang lutaw. Na. So man kita mag-upload. So ang mga gipangkati nga palkata sa kung asa man dapit ta, tapos i-plot na siya kung asa yung mga sapa-sapa dito na siya ipaano. Oh yes, daddy. So guys, may paliit ko. Sana mo to sa oras na. Bunog diha. Mga bunog sa kakang sa unang panahon na high school, elementary, mamana, anikop. Nakaalaan ko mo din sa mag-surprise. Niladutan na ako. Ang mapanungatan ay sabi dito. Yun natin. Hindi ka ba na nililig? Naway lagi ka naman. Sabi na matundog. Dia mati mana dito mati. Umulan mo gini kay kuan pa man ulan. So, okay ra akan dai mo palkata. So, ang amo rin tuyo diri kay magpalo-up si Richie sa iyang palkata. Kung giapil pa upload. So, ano kay mo giibot? Oh, magic. Magic. Wala giingon na. Removable nga. Kasi tawag ini. Removable na. Ano si tawag ini, oy? Bawo lang si tawag. Batok ana, magdagalig kaon. Ako rahon man. Dala-dala na kakasalmonan. Si Ike mo ni. Tambok ka ng Ike. Tambok kayo ng dali mo. Okay ra gihapon, iwang gihapon. Ikaw, bete na nimong tambok ka. Lagi na nampo kay Ay, matambok na yung car lang di ay. Kung wala na yung road na ina. Wala na, apektahan na yung bagyang Odette. Magayang ni ulit kami. Naguba ba yan? Gyud ang kuan mo dito at tindahan na mo. Pati budiga, wala gyud. May nabilin. Pati bawal susian, nalukat. Sa buhol. Apuhol? Oo. Lakang dito, nawasak ako. Oo, tungkol sa kakusog sa hangin. Grabe no? Kami na mo kami na napitahan ko. Na, dito ang pinakagrabe. Pero sulit Oh. po.
kuan Cebu, Bohol o ay kanang Leyte. Sa Surigao po, met. Apin sa Surigao pod. Kanawag na miss po. Oo. Kumpiyan pa ninyo, kumpinsay. Kuhan. Kasi makadao ka aning lalin niya, mo'y matuman, met. Ha? Kisa ikaw? Gisawa ka? Nga. Napa? May hindi nakapakanat niya. Ha? Delikado ka gudagan. Muna kita og tuburan dyan. Permiti raman ga tubod na permiti ga agas. So, muna tuburan. So, ang mga tao diri sa New Bohol, diri nagakabuog imno. Imno lang. Mapagya ko no? Diri gatos na tabog imno lang.